Para setting ko yan naguna sa iyang tinangko nga nabagnot na kami diri karon. Diri mo siya nagtanong gud guys kay kanang kuan ba tambok kayo ang yuta. Dara. Pag-hi po dara ting kuyan. Tanaw diri ting kuyan. Oy, di man mo tanaw kung ba nang gwapo. Hi sa hi, good morning. Ano ba? Oh. Dara ka gwapo kay ka ba? Ako sa modron. Ano man? Way kondisyon. Kay? Way kondisyon. Ngano ganing wa man kay kondisyon nga sayo ka man kayo nagmata. Ano basta way kondisyon. Sa hinungdan sa way kondisyon. Nam jud hinungdan. Tubag dayon diha. Suga po ni mo guna oy. Daw siya kondisyon. Ano ka? Ano ka mo siya kondisyon? Wa siya kondisyon. Ato kaya lang pakondisyon nun. Pakondisyon nun. Nami diri sa Kabagnutan. Tagasa nung po daya nung ko na ikatay. Pang similya. Kaya na ko ang similya. Kaya ko ano man. Ang katay na. La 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 la. Kang kadiha ha. Kaya sa tingkuyan. Pag sa tingkuyan. Haha, di nang kaya sa tingkuyan. Okay, busy dag ko na. Kunay magsaya-saya. Exercise ang tadari samtang maguna siya. Mabantok din yung ano. Kuha sa bilbil. Tiyan, liho ko tiyan. So, sige na kong exercise. Akong tiyan, gamay-gamay na dyan. Good morning. Sa nagtanaw diha. Na ako'y hangyo. Unta, nagtanan niya sa mga video, i-subscribe. Tingkayan vlog. Sa among FB page pod. Og salamat kaayo daan sa inyo ha. Okay, matuwad ko.